Jonathan Fronteras, Pastor, mayong hapon, ngano man ginidili man ang pagsuot og ariyos uban pang dayan-dayan diha sa Biblia. Unsa may background di ay niini? Okay, daghan niya na. Daghan salamat, sir, sa imong pagsulod dinhi sa ato nga programa Pangutana, Pastor. So, alang nga tubag, atong basahon ang Timoteo, no? Sulat ni Apostol Pablo dinhi sa unang Timoteo sa kapitulo 2 bersikulo 9. Usab ang mga babae magmaligdong o magbinuotan sa ilang pagpatahom, sa ilang kaugalingon pinaagi sa pagpamisti nga maugdang, dili pinaagi sa buhok nga sinalapid o bulawan o sa mga mutya o sa mahal nga sapot, kundili pinaagi sa maayong buhat, ingon nga maoy angay sa mga babaeng nagapadayag sa pagkadiyos nun. Ang babae kinahanglan magatuon. Okay, so muna mo makita na ito ni ugdang, simple igsoon. Dili anang mga kay kaniad tumugod ang background ani labi na sa mga Greeks. Ang babae kaniad to igsoon dili ingon nga mura para sa ato nga adunay kagawasan ang babae na rights. Kaniadto walay rights ang mga babae. Gani sa Saudi bagko lang nga pwede na ang babae bubutar. Before di pwede ang babae mo naay rights of suffrage kanang bubuto kung kinsa liyan gusto nga kandidato. Kaniadto igsoon walay mga kuan. Murag ang mga babae magulang lang gamay sa mga slaves. Kay ang tratar sa uban ang babae is more on property. Aduna lay kahimanungdanon sa babae kung ikaw makaasawa og mga dignitaries. Kaasawa ka og mga senador, mga dagkong rangko. O kanang mga senador o dagkong rangko nga nasa mga royal family igsoon, ang ilang asawa ilang dayan-dayanan og mga bulawan. Ingon nga ebidensya nga kini siya usa ka asawa sa dako og rangko anang panahon na. So, imo makita kung unsay nakita ni Apostol Pablo na ang pride, na ang garbo. So, kung ang imong pagdayan-dayan, unsa may imong purpose sa imong pagdayan-dayan? Ano nabutang kag dayan-dayan sa imong gitawag na to og dalunggan? Kay kung kanang dayan-dayan, importante pa na, giapil na lang unta nagbuhat sa Ginoo diya sa imong dalunggan, aron di na ka magpalit og idayan-dayan pa. Imo makita, usually igsoon, na amagod sa gitawag og garbo. Once nga matugkad kag garbo, mauna ni ang gisgutan sa Isaias kapitulo 3. Atong tanawon ang gisgutan sa Isaias kapitulo 3. Kung ang tao nanay garbo. Yan din Versikulo 16. Labot pa niini si Jehova moingon, tungod kay ang mga anak nga babae sa Sion, mga palabilabihon, og manlakaw nga inubanan sa pinatikig nga mga liog, og mga mata nga malimbungon. Manglakaw, og managkiay-kiay sa ilang panglakaw, og managpagakpak sa ilang mga tiil. Tungod niini pagapanitan ni Jehova ang alimpulo sa ulo sa mga anak nga babae sa Sion. Og hubuan ni Jehova ang ilang mga tinago nga mga dapit. 18. Niadtong adlaw pagakuhaon sa Ginoo ang katahom sa bukala sa ilang mga tiil og ang mga pandong og ang pikas nga mga bulan-bulan. 19. Ang mga aryos. Okay, aryos. Og ang mga pulseras, og ang mga bufonda, ang mga kalo nga panapton, og ang ligas, og ang mga laso sa ulo, og mga kahon-kahon, pahumot, og mga anting-anting. 21. Ang mga singsing, og ang mga pahiyas sa ilong, ang mga sapot nga igasulob, alang sa mga fiesta, og ang mga mantilitas, og ang mga panyulon, og mga puntil, ang mga salamin, og ang mga fino, nga lino, og uban pa. Di na nato tiwasos pagbasa kay mataas. Atong nabasa ang aryos, atong nabasa ang mga singsing, og ang mga burluloy nga naa sa lawas. Nga din magdala ka nato og gitawag nato og pride, garbo. Usahay, makita nimo nga pasikatay na dayon og pulsiras, pasikatay na dayon og kwintas, pasikatay na dayon og mga gitawag nato og aryos, no? So magkinabuhi nga ugdang nini nga mga punto ha.